kasalatan aron kita makapangandam sa hitabo sa kalibutan. Mga kahulugan katingalahan ug dunay kalambigitan sa panahon karon nga tong gipuy-an makalilibot kini kung dili masabtan. Karon ayaw na paglangan paminawa o sabtang Biblia. Kini mong gikinahanglan pagpangandam ning katapusan. Panghitabo sa unang panahon napatik sa libro aron handumon mga sinulat nga gibasihan ug nagkatugma gyud kining tanan. Karon atong paminawon og sabton aron sa unahan atong maangkon ang kasayuran nga imong gihandom sa panahon karon kini kinahanglanon. Karon ayaw na paglangan paminawa o sabtang ang pulong niya. Kini imong gikinahanglan pagpangandam ning katapusan. Pagpangandam ning katapusan. Okay, sunod balik na taon niya kay murag na